Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, mibalik ang kapituan ug duha nga malipayon kayo og ningon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog igog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo og gahom aron makahimo kamo pag yatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundi paglipay kinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat dito sa langit. Nato higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay ipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon o sa may mga kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto og pagbuot. Ang ako Amahan, mitugyan ka nako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan, o walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak. O kanila nga buot mailhan sa anak kinsa ang Amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinunan o mingon kanila lamang, bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, og sultihan ko kamo nga daghang mga propeta o mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, og buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makamati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mayong buntag mga igsoon o mga suod nga higala ni Ginoong Hesukristo sa tibuok nga kalibutan. Unya, Oktubre 1, sinugdanan sa buwan sa Oktubre. Unya, pinaagi ning atong live broadcast ang tanan gihangyo, wa aw haga gihangyo sa pag matag adlaw magrosaryo anytime of the day. Buwan sa Oktubre maron. O hinungdan man gani manghangyo ako pinaagi sa atong live broadcast. Karon buwan na lamang. Kung mahimo, kung dili mo busy kayo, kung may gayon, pag rosaryo, bisag 30 minutos. Karumuan na, apan hangyo na. Ang Ginoo dili mamugos, apan gisulti lang, sugod karong adlaw. Unya unsa barong adlaw? Oktubre 1, 2022, adlaw Sabado. Kapistahan karon ni Santa Saint Therese of the Child Jesus. Kinsa man na siya? Munang usa sa mga anak nga misul sa kumbento sa Carmelite, din ang iyang maguwang usa ka madrina misud at the age. Pero hangyo wa mo sugot. Ikadong hangyo ni sugot at the age of 15. Misud sa kumbento si Saint Therese of the Child Jesus ug unya nangalagad sa Ginoo. Usa ka birhen, usa ka doktor sa simbahan. Saint Therese of the Child Jesus. Ang ubang simbahan karon sa tibuok kalibutan nagpista. Ang uban nagdibuto kaniya. 24 anyo siya namatay ug usa namatay ang sakit nga tuberculosis. Namatay siya sa edad nga 24 anyos ug nag-alagad isip Madrid diha sa Carmelite Sisters. Bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, adlawng Sabado. Ang Ebanghelyo kagapon, karon ug ugma managlahi unsa ang pulong sa Dios alang kanimong nabinaw, nagtan-aw, nag-online, nag-view sa tibuok nga kalibutan. Kay kini ato na may channel makita o mabati sa tibuok kalibutan gumikan ni
Brad Rick nato nagkuy-kuy gid ako sa unang panahon. Unya karon nagtrabaho naman to sa Saudi Arabia. Tuwa pa gyud sa di mo tuog rosaryuhan. Apan ang uban mo tuo. Di mo tuog Biblia. Ang uban apan naman ni punggutan kasao. Muni mga tao nga di mo tuog kinabuhi. Apan ang uban, apan ang uban dili. Ang uban maayo, ang uban dili. Tuwa dito, di ba? Siya nahimong instrumento dito alang sa kausaban. Unsa man ni Saudi Arabia, mga Arabo man ni, mga Arabo, mga kaliwat o mga Muslim sa miaging panahon Arabo. Magkaliwat ni Ismail, anak ni Abraham. Nya kita kaliwat ni Abraham, pinaagi ni Isaac. Mga Kristiyano, apan uban, mga Muslim di gyud magpabunyag kay gipuy ang Ginoo. Ang tanang tao gipuy ang Ginoo. Mo nagtuwa si Broderick dito sa Saudi Arabia. Di gihimo sa siya instrument, dunay plano ang Ginoo. Nganong naghimog channel sa pagsabwag sa daily gospel sa tibuok kalibutan si Broderick. O nganong ipaambit ang buhi nga pulong sa Dios. Kay padayon man tawa man tamuhunong. Membro man minduha sa Evangelization Ministry. O yung among spiritual director bago namatay si aning Monsignor Fred Kirkimik. Usa ka balaan sumala sa Ginoo karong buntaga. Misulti nga sa museum dito ang patayng lawas ni Senior Fred Kirkimik apan wa ipaimbasabar. Gitabunan lang og lungon. Gitabunan wa ipamasabar. Kay sagrado ang lawas. Nahibaw man siya kay exorcist man ni. Unang nahimong pare nga muhingilin og yawa. Naghisot na og yawa diri. Unya, ang nagsulti ka na ko sa kalagay sa Dios, pinaagi sa kriya nga gikas Ginoo. Misulti nga usa siya sa mitan-aw mihikap sa lungon ni mo Senior Fred. Nga wa magpaimbal sa mar. Ang lungon gitabunan apan way baho. Kay kung mamatay ka gusto ka adlaw, manimaho man ang lungon apan bisa gusto daghan kay mga tao. Ang tanang mga tao mitambong, ang tanang mga charismatic, ang tanang kubilantid mitambong ug diha usab nagtan-aw si Monsignor Bishop Bishop Chupilo Kamumot ang hapit na mahimong santos. Mo silang kinabuhi, balaan ba? Nagpuyo nga balaan, nagpuyo nga buot maghimpit, maghuli, o sa iyang kamatayon nga doon na sunod 90 anyos. Ang iyang lungon, wa kyud magpa imbalsamar, wa magpasunog, ang iyang patay lawas gitabunan, apan bisag usog hikap sa mga tao, simuto na kamot, wa ibaho. Nga naman, ang Ginoo ra gyud ang magbuot. Wa tan hibaw. Ang kinibuhi ni mo Senyor, niya nakaabot ba ko? Nakaabot ko ni mo Senyor Fred, nakaabot ko ni mo Santos, Santo Papa, Pope John, nakaabot po ko, kaduha pa po ni Cebu City. Paduha ko magkuyong niya. Apan si Monsignor, person to person, face to face yun nga, nakigsulti ka na ko. Nga ang tanang mga pari sa iyang himong kongregasyon nga, Mary's Little Children, pari ug madre, ang tanang pariunon, may mga pari, mag-agi og life in the spirit seminar. Maoki ni si Monsignor Fred Kirkland. Personal ko niyang gisultihan, ug misugot, mituman, kay siya man ang spiritual director, siya Ginoo nagsulti ka na ko pinaagi ni Monsignor. Miadto ko o dito ang mga tao naminaw sa pulong, namati sa pulong. Apan ang Ginoo naghimo, ang Holy Spirit di makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Nihilak bidanguy-ngoy nga magpari, unya maayo mo wali, may mo sermon, may mo sulti, nagpuyo sa pulong, mibuhat sa pulong. Kay ilang labaw sa tanan ng ilang Monsignor, nagpuyo sa pulong, namati sa pulong, nabuhat sa pulong, misulti sa tinuod, mibuhat sa tinuod. Ug muni siya nga sagrado kaayo ang kinabuhi. Wa siya magpaimbalsamar, wa magpasunog, kay sagrado ang kinabuhi. Dili angay hilabtan ang kinabuhi. Dili angay pasakitan ang kinabuhi. Dili tang paruson, dili kasab-an ang kinabuhi. Sagrado, sagrado, paghimpit, way buling. Kaya ang kinabuhi sagrado, balaan ang kinabuhi. Maukin ang kinabuhi ni St. Therese o ni St. Jesus. Nagpuyo sa pagkamapabsanon. Si Monsignor Fred Kirkland o si St. Therese o ni St. Jesus nagpuyo at the age of 24 namatay, nagpuyo sa pagkamapabsanon. O nasakit siya, nag-antos, nag-iyag gi-antos. Maong kinabuhi, pag-antos, pilagtuig nag-antos, hangtong miabot ang kamay, nag-antos siya. Apan malipayon niya pag-antos. Ang tanang mga gahom sa yawa, way makaon sa kanimo, kay milihog ang gahom sa Dios sa taong mapaubsanon, makadawat, magtuman, mualagad sa iyang isikingon, kaya ang iyang isikingon, pinuyanan sa Ginoo. Holy Spirit, you are the temple of the Holy Spirit. Ikaw ang pinuyanang balay sa gahom ug gugma sa Dios Amahan ug sa Anak. Mulang ikaw, mutuo gayon, ug mahal nga birhen. Kung dili ka mutuo mahal nga birhen, ana-ana kanimo ang tanan. Ana-ana kanimo, kay ang Ginoo dili mo pugos, ang mahal nga birhen dili mo pugos. Apan kung mamati ka, pulong sa Dios.
ang tanang mamati. Unya mitubag ang Ginoo ngadto sa iyang matinud-an ug dili mga tinud og tanang naminaw. Ang Ginoo nakisulti kanimo, bulahan kamo nakakita sa mabutang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo ang daghang mga propeta o mga hari, buot mo tanaw sa inyong nakita apan wala makakita, o buot mamati sa inyong nadungog apan wala sila makamati. Muna ang si Tite Dos mapulsanon naghimog seminar ito pulong misulti og pulong simula seminar, Life in the Spirit seminar. Kung imo ka nagpuyan ang pulong Dios, ang pulong sa Dios, ang gahom muliyog na kanimo, muliyog ang gahom. Pangitang Ginoo una sa dan, unang gingon, seek ye first the kingdom of God, and everything will be added unto you. Pangita ang gingarian sa Dios, ug ang tanan idugang kanimo. Amen. Amen. Busa paghingpit, pagbalaan sa kinabuhi, kay ang kinabuhi pinangga sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, magputi, magbalaan sa imong kinabuhi. Amen. Amen. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa buhi nga pulong. Ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong na himong tao, o may puyo sa matag kinabuhi sa matag tao. Amen. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.